Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Atong programa sa RM Index PR Pagadian City, alauna ngadto sa alauna media ang takna sa gahaponon matag adlaw Domingo. Kumusta usab sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Donald Ainley, ingon man sa mga kaigsunan nila ni Sister GD Palabrica, Brother Bin Paderon and family, mga Aladad family, mga Jalil family o Albarico family, ni Brother Marcial and Sister Bibing Diana and family, o ingon man kang Brother Marcial Dilion og sa imong pamilya. Nya kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 09083938-768. O sa tanan nga nagasunod nining among tulumanon karon nga inyong paminawan kamo na niya ang among gitimbaya. Karon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charles. Ang atong pagaisgutan, Bradron, ang atong Ginoong Kristo mo'y atong gisunod sa sistema kung ano nga wala tay adlaw nga igpapahulay nga Sabado, dili ta Sabadista o Sabat Kefer. Busa nining bahina na yugot ning atong kaatbang nga si Mitchell Bendilio. Busa aduna siya pagpamugong nga gibatasan man gyud kuno ni Kristo diha sa Lucas 4:16 sa pagsulod sa sinagoga sa matag adlaw Sabado, iyan na din gihuna-una nga Sabadistas Kristo. Gani nagpalaban siya pod, abiniyag mo laban ang Metodista nga basahon iyang gibasa para lagyon ipa matuod nga si Kristo mahimong Sabadista kay namimbro man gani kuno siya atong sinagugaha nga gisudlan ni Kristo. Pero ni ay pahayag unahon sa nato nga niber nga si Kristo nag Sabado mga mahalamong tigpaminaw, dili kay giakusar si Kristo, giakusahan nga wa magbantay sa adlaw nga igpapulay kay butang-butang ni. Nakit-an gid nila si Kristo busa ilang gituhan nga kung kining tawhana nagbantay unta ni sa adlaw nga igpapulay gikan ni siya sa Dios. Pero kay wa man ni siya magbantay sa adlaw nga igpapulay, mao nga dili gikan siya sa Dios at usang unahon ni sa pagpahayag nga sa laing pagkasulti nga wala siya magbantay sa adlaw nga igpapulay, wala ni siya manumbaling sa adlaw nga igpapulay. Kawa na gina niya tagda. Unsay prueba, Brethren? Aniya ang prueba, Reverend, nga si Ginoong si Kristo wala na manumbaling sa adlaw sa pahulay. Dinhi sa Juan kapitulo 9 bersikulo 16 ug ang akong pagbasahon nga Biblia, Kristohanong Katalingban. Pipila sa mga Parisiyo mingon, dili gikan sa Dios kining tawana kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Apan ang uban nagkanayon unsaon man sa makasala sa pagbuhat og milagro nga sama nini. Klaro, mga mahalamong tigpaminaw sa gibasa ni Brethren giingnan siya sa mga Parisyo o sa mga Hudiyo nga matod pa kining tawana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Pagka dili gikan sa Dios, mo man ang ilang paghuna-huna nga og nagbantay gikan unta ni siya sa Dios. Kay ang dili gikan sa Dios sa Juan 8:44 nag-ingon man kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha maong pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan kay siya mo'y usa ka mamumuno sukat pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya ug inig pamakak niya siya magasultig tukma sa kaugalingon niyang kinaiya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Di mo do pagyon nila nga si Kristo dili gikan sa Dios kay wa magbantay sa adlaw igpapulay, di gikan siya sa yawa kay wa man siya manumbalin. Sa tatak ni Seventh-day Adventist nga Biblia nga Cebuano kanang gingon sa Kristohanong Katilingban nga si Kristo dili gikan sa Dios kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay, gingon na wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Mismo, usab si Apostol Pablo, din ilang magtutulo si Kristo, wala manumbaling. Sa ato pa, dili usab nga si Apostol Pablo adunay pagpanumbaling. Musunod sila sa ilang magtutulo. Doon na ba'y prueba nga gisunod ni Apostol Pablo ang dili pagpanumbaling sa ilang magtutulo nga mao ang atong Ginoong Kristo, Bradron, sa dili na pagpanumbaling sa adlaw igpapahulay kay kiniras Bendilio o
ang Sabadista o uban nga nagbantay sa adlaw ipapulay mo'y nanumbaling? Tungod kay si Pablo ulipon man sa atong Ginoong Jesucristo o sa Biblia sa Juan 13:16 wala may ulipon nga mulabaw sa agalon. Kumo ang ilang agalon nga magtutudlo mao si Kristo wala manumbaling sa adlaw ipapahulay, sila pod ang mga tinun-an di gud sila mulabaw nga maghimo sila pagpanumbaling kay kung manumbaling sila rib ingo matawag nga nilabaw sila sa ilang magtutudlo. Pero kay di man lagi sila labaw, wa pod sila manumbaling na nambagan gani si Pablo sa iyang masid ka magtutuo diha kang Kristo nga dili sila mutugot nga sawayan sa ilang walay pagpanumbaling sa adlang pahulay. Niya basahon ako Kolosas Kapitulo 2, versikulo 16, sa maurag yapong Biblia ang Katoliko nga Kristohanon o Kristohanong katilingban nga Biblia. Iyang gyapon is Katoliko. Niya, kung basahon. Ayaw tugot, matud pa ni Pablo, nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay, pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Busa, ang mga tinunan, wa po'y pagpanumbaling, kaya dito sila nakaawat silang magtutudlo, nga atong Ginoong Jesucristo wala po'y pagpanumbaling sa adlaw sa pahulay. Pero rason sa mga nagbantay sa adlaw igpapahulay bradon, sama ni Mitchell Bendilio, sa makadaghan na natong napamatian, gamito niya ang Seventh-day Adventist belief sa ilang mga pagtulunan o pagpatuo. Nga kana daw, nga wala na panumbalinga o wala manumbaling si Apostol Pablo o wala magbantay sa adlaw sa pahulay o adlaw nga igpapulay, binulan kuno na nga pahulay. Tinuig nga pahulay nga sa pagkaagi gitawag nag seremonyalo. Dili kuno na ang usa sa semana diha nga mao ang Sabado mo gipasabot. Tinod ka bradon nga adlaw na nga gitawag og pahulay nga binulan. Dili na daw ang adlaw nga ipapulay kay binulan na nga pahulay sa yuta, tinuig nga pahulay sa yuta. Dili kana tinuod ang pahayag ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista Red tungod kay sa Biblia gitinaw nga ang pahulay nga wala panumbalinga nila ni Pablo og sa atong Ginoong Jesucristo nasuod sa semana. Sa ato pa adlaw ni nga ikapito kay nasuod man sa semana. Basahon ako ang Biblia nga easy to read version sa Colossians chapter 2 verse 16 gingon. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festival, new moon, celebration, and Sabbath days. Sa footnote ni Reb, ang Sabbath day gingon 7th day of the week. Busa ang giingon ni Mitchell Bendilio nga ang wala panumbalinga mao ang ceremonial Sabbath or ceremonial law nga mao nang binulan ug ang tinuig nasay pa niya tungod kay ang Biblia nagpahayag nga ang wala panumbalinga nasuod kini sa adlaw o nasuod sa semana nga morning adlaw nga Sabado. Niya pala ang Biblia gawa sa easy to read version kining gitawag New Testament Pinoy version nga Biblia. Gamiton mo ni sa pastor nga Sabadista nga si Mitchell Bendilio pero kining maong Biblia mo ra poy mo supalpal niya nga ang Kolosas 2:16 nasuod gyud na sa kining sinimana nga pahulay dili binulan dili tinuig. Niya Kolosas 2:16 basahon nako sa maong hulad sa Biblia Pinoy version New Testament ingon. Kaya naman huwag niyong hayaan na diktahan kayo ng kahit sino tungkol sa pagkain o inumin, mga piyesta, new moon festival o Sabbath day. Pahayag ni Pablo nga di kuno niya pahayaan nga diktahan daw sila sa ilaha kunong wala nay pagtuman sa gingon nga mga pista, new moon festival o Sabbath. Ang Sabbath din sa footnote gingon kini pampitong araw ng isang linggo, nagsisimula ito Biyernes ng hapon hanggang Sabado. Gawa sa easy to read version, nagpruiba nga ang Kolosas 2:16 ang gihunong nga pahulay nga wala panumbalinga mao gyud ang adlaw nga nasulod sa semana. Busa unsaon ang pagka Sabbath keeper ni Kristo o Sabbath keeper ni Apostol Pablo? Wala na diha pero unsay kalaki ni Mitchell Bendilio sa iyang programa mga mahal na mong tigpaminaw nga madunggan diri sa Dipulog sa DXKD alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion adlaw Domingo. Ay si Kristo daw Metodista. Mao ba? Dili. Ang iyang gingon nagkuha lang siya og referensya sa Metodista. Dili nga si Kristo
Metodista. Pero atong pamation nga si Kristo daw adtong iyang gisudlan kay gibasa man lugar ang Lucas 16 sa mga Metodista, si Kristo niadtong sinagugaha na membro na Kristo atong pamation. Para himuon nga si Kristo sa Badista kay katong sinagugaha sa Badista man to o Sabbath keeper niya atong patalingugan, Bradron. Okay, Reb, atong paminawan ang maong pahayag sa programa ni Mitchell Bendilio. Atong pangutanon ngano man nga nakahimo si Kristo og pagbasa o pagtindog dito mga kaigsuonan atong basahon sa Matthew Henry commentary nga usa ka Bible commentary sa sinulat sa mga Methodist Church Methodist Church basa The Matthew Henry Commentary, page 1425, Methodist publication, in the synagogue where it had been his custom to attend when he was a private person, volume 16. verse 16 Verse 16. Ay, But, yo. but now that he was entered upon his public ministry, there he preached on the Sabbath day, the proper time which the pious Jews spend not in a mere ceremonial rest from worldly labor, but in the duties of God's worship. The cold he had to eat. He stood up to read. They had in their synagogues 7 readers every Sabbath. The first a priest, the second a Levite, and the other 5 Israelites of that synagogue. We often find Christ preaching in other synagogues, but never reading, except in the synagogue at Nazareth, of which he had been many years a member. Nganong nakasulti di ay si Kristo, nakapanudlo, nakatindog, kay ni anang simbahana siya membro. Matod pa sa mga komentarista sa Bible commentators, maimong makitaan nga si Kristo nisulod og mga ubang sinagoga pero wala siya nakapanudlo, nanitindog sa tubangan. Except dito sa sinagog sa Nazareth, dihin siya nagtubo, dihin siya nagtako kay dito dahil membro. Pero ang iyang argumento, kung kauban pa sila, kung kauban pa sila, nga numang ihulog siya sa pangpang, nga nung nakasulti di ay si Kristo, nakapanudlo, nakatindog, kay ni anang simbahana siya membro. Nga nung nakasulti di ay si Kristo, nakapanudlo, nakatindog, kay ni anang simbahana siya membro. Matod pa sa mga komentarista sa Bible commentators, kay ni anang simbahana siya membro. Kita nato mga mahal namong tigpaminaw ngano day kunong mitindog si Kristo og pagbasa ni adto. Matod pa sa Bible commentators nga si kisa tong iyang gingalan, Bradron. Matod pa silang gigamit, Reb, Matthew Henry Bible commentary. Sa iyan ni sa mga Metodistang gigamit ni Mitchell Bendilio. Matod ba niya, membro daw ang atong Ginoong Hesukristo dito sulod sinagoga. Na si Kristo na hinoy na membro dito ni atong sinagugaha, mga mahal namong tigpaminaw nga kung sayron nato ang pulong sinaguga kinsa ang naa diya sa sinaguga, mao man ang gitawag og mga Hudiyo nga naa diha nianang sinagugaha o nianang simbahana. Brad Rene. Aniya ang prueba, Reverend, dinhi sa Biblia nga mayong beta Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales dinhi sa listahan sa mga pulong sa pangalan nga sinagoga. Ang dapit ang sa pahina 397 sinagoga. Ang dapit nga tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw nga ipapahulay aron pagsimba. Gigamit usab kini alang sa mga katalingbanong katuyuan ug ingon nga tulunghaan sa mga kabataang Hudiyo. Nakita nato nga kanang sinagugaha gisudlan ni Kristo, mao daw na ang giingon dapit nga tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw nga ipapulay aron sa pagsimba. Nganong giingon dayon adtong iyang referensya nga Metodista ni anang paagiha, nganong iyang gigamit na ni Mitchell Bendilio nga gihimo niya nga si Kristo membro anang simbahana. Kay aron ba nga si Kristo Sabbath keeper kay nagbantay man to sa adlaw nga ipapulay. Pero kanang sinagugaha, iya kana sa mga parisyo nga mga Hudiyo o Hudiyo nga anaa sa pundok nga parisyo, kay ang pulong nga parisyo nining listahan sa mga pulong mga mahal namong tigpaminaw
dinhi sa pahina 395 sa listahan sa mga pulong sa mayong balita Biblia nga Katoliko, parisyo o sa kapundok sa mga Hudyo nga istrikto bahin sa pagtuman sa balaod ni Moises ug sa ubang tulumanon sa ilang tinuhan. Di na kanila ang pagbantay sa adlaw ipapulay. Di modo kung si Kristo membro niya na, di kining si Kristo Sabbath keeper. Pero wa baka ni masuli. Nasuli yun, mga mahal na mong tigpaminaw. Nga naman, brethren, no, si Priba nga niing kung nasuli ni ang panabot ni Mitchell Bendilio. Tungod kay kung mag-isgot nagmembros kani sa mga parisyo nga nagbantay sa adlang igpapahulay, dili ang atong Ginoong Jesucristo kun dili si Pablo. Nabasahon ako nga si Pablo kanhi sakop sa parisyo, ang kasuguan sa parisyo, nagpailalom si apostol nga si Pablo niana. Sabbath keeper si Pablo na sa una muna nga nasuli ang utok aning pastor sa Sabadista. Membro sa Kristo, kasi man nagmembro ikaw? Kasi ikaw nagmembro siguro kay imong gustong ipariho nimo sa Kristo nga Sabadista. Niya basahon nako nga pating pagkasulia kay si Pablo moy membro si Kristo mahinoon gamit mangkas komentary sa mga Metodista. Niya sa pahayag ni Pablo dinhi sa nakasulat sa Pilipos kapitulo 3 akong pagabasahon bersikulo 5 niya tatak 70 at 20 suli Bible ko ipaborib sa pagbasa. Pabor na to sa ilahang Biblia nga hubad. Gingon, gisirkonsisyonan ako sa ikawalong adlaw gikan sa akong pagkahimugso sa kaliwatan ako ni Israel. Pahayag ni Pablo. Sa banay ni Benjamin, Hebrewanon nga natawag mga Hebrewanon bahin sa kasuguan parisyo. O, nakita na to. Bahin daw sa kasuguan, parisyo. Unsa man tong nas parisyo? Istrikto sa pagpatuman sa balaod ni Moises. Unsa man ang pagpatuman sa adlaw nga igpapahulay. Di siya parisyo, nga pundok, sa kasuguan siya niyana sa parisyo. Nakaroon, nanganong si Kristo man mo'y na membro niya to. Si Apostol Pablo ba, nagpabilin sa iyang pagtulon ang parisyo, bradon, di nagpatuman sa pagka-Sabbath keeper o pagbantay sa adlaw ipapulay sa Sabado? Wala rib kay si Pablo gibiyaan niya ng pagkaparisyo niya nga nagbantay sa pahulay nga Sabado kay giisip gid niya ng basura ng maong kasuguan. Hustog yun kay nabasa na gud ganina nato nga wa na niya na panumbalinga. Mo ning pagkasuliya lugar. Si Pablo ni biyas parisyo ng atong Ginoong Jesucristo nagpamembros parisyo Bendilio. Pagkasuliya nang opsyot man gyud ka. Mao nang gitawag kag opsyot sa imong mga kaubang mga Sabadista. Basahon ako sa Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto 8. Unya sa Biblia nga ang pulong sa Dios nagpabasahon gingon. Tungod kay sa 8 pa lang ako kaadlaw gituli na ako. Israelinhon ako, sakop ako sa banay ni Benjamin, busa ko ng pagkahudiyo ang hisgutan. Hudiyo gayud ako. Kung bahin sa pagtuman sa kasuguan sa mga Hudiyo, gituman ko gayud kay parisyo ako kaniadto. Kung kakugi ang hisgutan labaw ako, kay gilutos ko paman gani ang mga tumutuo kang Kristo. O kung bahin sa pagtuman sa kasuguan, walay, ikasaway kanako. Kining tanan, giisip ko kaniadto nga mahinungdanon. Katong napa siya sa parisyo. Mahinungdanon daw to yung pag-isip adto. Kaniadto. Apan karon, matod pa ni Pablo, kini walay kapuslanan tungod kang Kristo. Tinuod gayod nga ang tanan walay kapuslanan kung itandi ko sa akong pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya, kang Kristo, gisalikway ko ang tanan. Asa mga tanan, katong pagkaparisyo nga mga kasuguan. O giisip ko kini nga, basura, aron maako si Kristo. O basura na, gibiyaan ni Pablo, ang iyang pagkaparisyo. O ang mga kasuguan nga nasa parisyo, giisip ni Pablo nga mga basura o iyang gisalikway. Di mo tong giingon nga wala na manumbaling si Apostol Pablo niya ng pahulay. Nakita nato mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan nga nasayop pa ang PBC matod pa niya piki nga Espiritu Santo. Piki nga anak sa Espiritu Santo pero matingata kay piki pero permanenteng paka siya. Nakaron kay gingon man niya nga membro day si Kristo kaniadto adtong iyang giingon nga gikopyahan nga Matthew Henry Bible Commentary. Na di man si Kristo membro niya to. Kay si Apostol Pablo man mo'y na membro kay si Kristo adunay kaugalingong simbahan di kay nagpamembro siya laing simbahan.
Unsay priba nga aduna siya tinukod nga simbahan. Brethren, onya ni anang simbahan na diya na si Apos Pablo nagpasakop kang Kristo, gibiyaan na niya tong simbahan sa pundok sa mga parisyo nga iyang gituhan, gipasakupan ganyan to. Ani ang prueba Reverend nga si Ginoong Kristo adaw gunay siya gitukod nga simbahan. Dinhi sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ga akong pagabasahon nga Biblia, mao ang Kristohanong katilingban. Og karon nag-ingon ko, ikaw si Pedro o bato, og niining batuha, tukuron ko ang akong simbahan. Busa, si Ginoong Kristo aduna siya gitukod nga simbahan. Kung basahon ni sa Tatak Seventh-day Adventist Holy Bible, ang kining simbahan diri gitawag nga kining iglesia. O di nakita nato mga kahigalaan, no? Natingata nga pagkasuli agyon sa panabot ni Bendilyo. Yan naman nung ipa-membro si Kristo dito sa atong iyang gisudlan nga sinaguga. Kay katong sinaguga to, mao man to nga matag adlaw Sabado mo adtos Kristo dito kay manudlo kanang nas Lucas 4:16 ba? Ingon des min Bendilyo. Membro man siya niadto, asa siya nagkuha? Sa Metodista. Mao to'y paagi sa Metodista nga mitod ba? Metodo pero wa mitugo. Mo na'y tinuod nga pagkasulti na di man gyud hinon kalikayan kay do na mas Biblia nga magsinuli na bradron. Natuman ni kang Mitchell Bendilyo na mas Biblia nga ang mga pagsinuli sa pagkasulti bradron imbes si Pablo mo'y na membro dito dili si Kristo na hinoy na membro niadto kay para mahimong sa Badistas Kristo. Dili kahibulong Reverend nga kining kinaiya nining pastor sa Badista mahilig sa pagsuli-suli og istorya. Naapos Biblia kay namas Biblia gipahayag nga dunag gyud po'y mga pagsuli sa pagistorya. Niya sa Isaias kapitulo 5 bersikulo 20 gingon, alaot kanila nga nagangalan sa dautan nga maayo og sa maayo nga dautan. Pagsuli mo na. Pero gipahayag sa Biblia alaot di ay. Unyon sa pagingon nga nagabutang sa kangit-ngit nga ili sa kahayag og sa kahayag nga ili sa kangit-kit, di suli gyapon. Og nagabutang sa mapait nga ili sa matamis og sa matamis nga ili sa mapait. Di gid katingala nga do na gid ay pagpamahayag ni si Mitchell Bendilyo mga sinuli. Imbes nga si Pablo may membros parisiyo, si Kristo naman hinuon may giingon nga na membros parisiyo gigamit nga komentary hanggang Mateo Henry sa mga Metodista. Matong giingon ni Reverend nga Metodist, metodo pero wa mutugo. Tinuod na brad, ron kay ang pulong Methodist gikan man na sa root word nga method. Mga paagi ba or metodo na imbis mangita siya metodo nga sistema, wa man metodo man og pamakak, ha? Wa mutugo ang iyang metodo. Namo nang tinuod. Niya pa ilain yang pagpamakak bradron, mga mahal namong tigpaminaw, iyang method ba? Nagbuhat na po siya method o metodo. Metodo na po pagpamakak. Niya atong pamation nga gigamit niya po niya ang Lucas 4:16 gumikan nga na iyang basa nga texter o niya ato lang patalinghugan bradron. Pastor, iya gibasa ang Lucas 4:16 nga gibatasan ni Kristo nga moadto sa sinagoga sa adlaw ipapahulay. Ang panila na pod nga gisupak ang gibatasan ni Kristo kay ang ilang sundo ang batasan mao ang gibatasan ni Tomas yung Correct. Kana tumpak. Alang-alang mo sunod sila. Naganing gihunong ng waling Kristo kay ilay pulihang Tomas. Amo ko nung gihunong ang wali nga Kristo kay gipulihan og Tomas. Mao man iyang sinabtan mga mahal namong tigpaminaw, dapat iyang sagnon. Wala man may maghunong-hunong sa wali nga Kristo nga amo ulang binabaon. Naipriba niya na nganong naanami sa kaimtang sa pagwali nga Espiritu Santo. Kaya ang wali nga Kristo gibilin sa mga tinon-an ni Kristo pagpaybalo nga dili pa to mao ang kahingpitan kay aduna pay puli niya to. Unsay priba brethren? Okay, wani ang prueba nga ang pagwalis ngalan ni Kristo adunay pagpahunong niini tungod kay gisplikar dili pa mao ang kahingpitan nga wali. Niatay Biblia ang Katoliko nga hiligay noon sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 gingon. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwalis ang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pahimpit pero kun ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan.
Timandantang nga si Pablo nagpahayag nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios pero matud pa niya dili hingpit og gutoy mawala inig abot sa kahingpitan. O kining pulong sang Dios nga ilang giwali nga dili hingpit og mawala gipahinungod kini pinagi sa pagwali sa ngalan ni Kristo. Niya sa pahayag niya sa Roma 10:17 sa maura gyapong Biblia ang Katoliko nga hiligaynon gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning gisplikar ni Pablo dili hingpit og mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Unya, among buot-buo to, among gipulihan ang wali nga Kristo, gipuli na mo ang among magtutudlo. Naaman po'y mabasag yun, nga mawala pa kay adunay puli. Kung mawala ang wali nga Kristo, ang nag-una diha ang amahan man, ang ikadua ang anak, kung mawala ang wali nga Kristo, sumala pa ni Apostol Pablo, ang mupuli niya na, walay lain. Ang Espiritu Santo, sa Biblia ba, Brad Rini, ang Espiritu Santo ba, puli ba na sa atong Ginoong Kristo? O Reverend nga ang kining Espiritu Santo puli gini kang Ginoong Kristo sumala din sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 nga sa 26 ug akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kanyo samtang kauban panyo ako apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli ka nako bisan nila ang atong pagbasa Reverend ang Espiritu Santo puli kang Ginoong Kristo. O di nakita nato nga ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo. Kay puli man, di ka nang puli, maunay maiwali. May mga tao bang gikasangkapan, Brad Ronnie, nga magwali sa bulaton sa Espiritu Santo pero dili ginamensyon ang mga ngalan, busa kanay natuman ka nato? Aduna rib o adunay tagna niini nga nakasulat sa Biblia sa nahaunang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O kinsa ang katumanan niini nga mga tao nga magwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo, kita rin atong giangkon kay aniya kanato ang ilhanan kay kita raman mo nagwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo niya atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo mong atong magtutudlo. Master Tomas D. Eugenio Sr. Bosa nasay pa ni Bindilyo nga atong giwala ang wali nagbutbuot ang wala dili kita nagbutbuot nabasa sa Biblia niya ang kapuli sa kang Kristo mao man ang Espiritu Santo muna nga ang kapulipod nga iwali mo pod ang balita na pinaagi sa Espiritu Santo. Busa kung diskumpiyado unta siya niya na, di ka na iyang atakihon nga dili na tinuod nga pulihan. Pero iya rang iistorya-istorya mga malamong tigpaminaw. Por iso nga atong napamatud-an nga ang iyang mga gipanggamit nga atong gisundan nasaypan niya kay gusto lang yun niya nga si Kristo magsabadista o magbantay o nagabantay sa adong ipapulay pero gikan kang Kristo og sa mga tinunan never nga sila Sabbath keeper. Og miabot na mga oras mga mahal namong tigpaminaw ang mga ipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan dili kita magpasakop kay mao kini ang makapaghatod kanato sa kaluwasan diri na sa wali nga Espiritu Santo. Og sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa kalusab sa makaubang evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Og kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.